Suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usag kahugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Rob. Itago lang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahing kini sa akong anak nga napriso tungod siyang disorder. Aron yung sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Hi naman to si Mike. Nagtuyok naman to sa palibot. Magtanaw-tanaw ra kuno siya. Mao ba? Aton sa nako bikay para mamauli na ta. Tanawa pa. Baso? Oh, nindot no? Oo, di magani. Dito sa mall. Ha? Gipalit nimo? Naragi korta. Gikuha na nako. Unsa? Hoy Mike, dili na maayo ha? Nangawat ka. Ganahan man ko pa. Sus, kinuo ko. Nisuol na po di ay. Ohan. Saan man na natong bataa eh. Di man gyud na niya makontrol. Ato na nagkahan na siyang ipatanaw no? Kung noon siya mayong buhaton baron, malikayan ng hitabua. Lisod na ba na og badaan na niya ang gidako na gyud niya. Ug wata pirmi nga makabantay niya. Ayaw lang sa panida lang sa nato. Kay taod-taod na ba ang awa na niya buhatan? Pero ato lang siyang istoryahan na nga kung iya ganin ang buhaton og balik. Ipa-check up na gyud nato siya psychologist. Psychologist? O nak, Kasi pagtuon yun ako, buang? dili buti pasabot ka kung ipatanaw kag psychologist, puang na ka. Di ko masugot eh. Nak, Di na lagi ko mausab lagi. Ay lang ko niyo dada dito. Pa, ma, nga nak, gi-invite ko birthday sa kauban ako sa trabaho. amo ba? Sige, pag-amping dito ha. O pa, Laom namang gabi eh. Wa pa lagi mauli si Mike. Ay, basig nag-enjoy gyud to didto. Uy, nanawag na eh. Hello nak.
Ari ako sa prisuhan. Prisuhon ko nila. Ha? Nga naman ha? Unsa man ni tabo? Recorded by X Thunder Gaming. Naa nagyumi pagduda kung unsa hinungdan nga prisuhon si Mike. Giadto gyud namo si Mike. Giadto gyud namo siya dayon sa prisuhan ug among giklaro kung unsa nahitabo. Unya, Nasakpan man gud na namo nga nangawat ng anak nimo sa cellphone sa iyang amigo. Mao nga akong gisultihan. Ako namang giuli. Ganun, prisuhon pa man ko. Giuli nimo kay nasakpan naman ka. Ya, pagkawawan ninyo. Kita ko ninyo kasi. Gibidyuhan pagi ko ninyo. Mo nay angay sa mga kawatan sama nimo. sakto na. Dunay sakit ang akong anak. Mao nakahimo siya ana. Pa. Ayaw ka bala ka. Mangita og paagi nga magkagawas ka diha. Naglibog na kung unsa akong buhaton, pre. Ay, kabala ka, pre. Sa kondisyon si mga anak, maminusan man kuno ang adlaw niya so sa prisuhan. Pero mao lagi. Wabata kahibaw og unsa siya gadugayon dito. Ay, ilang magpakawas paglaom, pre. Kaluoy sa akong anak, pre. Manikamot kung maayo, pre, nga makagawas siya. Han, Han, nga naman ka? Han, tanawar ko ning gipost sa Facebook sa amigo ni Mike, oh. Buhay ko ninyo. Maluoy mo. O niya ni mo, kawatan ka ko. Kawatan! Sus, kinuo ko. Kaluoy sa hatong anak. Unsa may angin na buhaton ani, Han? Naluoy kay ko sa kahimtang sa akong anak. Grabe og pakauwaw og pangbuli ang gibuhat iyang mga amigo niya. Ang ako mga pangutana mo kini mosunod. Unang pangutana. Tinuod nga nangawat ang akong anak ug gipakauwawan siya sa mga tao siyang palibot ug gibidyohan pa gyud o gipost pa gyud ni sa social media. Mapasakahan ba nako sila kaso? Ikaduhang pangutana. Dunay sakit ang akong anak nga dili gyud niya malikayan, mangawat gyud siya. Pero giuli ni niya human siya masakti. Pero gipriso gihapon siya. Sa atong balaod, angay lang ba nga mapriso ang akong anak? Ikatulong pangutana. Pila pa lang kaadlaw nga napriso ang akong anak o wa pa mi mahibaw pila siya kaadlaw, simana, buwan o tuig didto. Og naanay nakasulti namo nga maminusan kuno ang adlaw ani tungod siyang kondisyon. Tinuod ba? Ikaupat o katapusang pangutana. Dako og kantidad ang cellphone nga nakuha sa akong anak pero naulit ra ni niya. Pila ka piyansa niya base ang kaso. Palihog, tabanging tambagi ko, kini ang akong suliran. Rob. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal nga mga pangutana at mga problema ang mga nag-ghost, ang Nabea Alonso, ang mga nagbuwag, ang wa madayon ang kasal, agay kasakit. Sigdi lang, di gyud siguro para kamo Inday Bea, atong Vince ka. Nasayang no, gwapo ra ba to, dato pagud kaayo. Pero nahilain, dili ra siya. No? Wait for the right time and for the right guy. Og naay mga problemang mga sa mga dokumentong mga papilis, ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Gumusta man ang atong mga suking tigpaminaw, just like and follow Elaine Tantenco Batan. You can message me there. Kung kinsay magpa-shoutout, i-PM lang ko. PM lang please. Kaya usay din ako mabasa sa timeline. But thank you sa mga paday nga nag-like ug nag-follow sa ato ang Facebook account. And letter sender karong adlaw si Rob. Di niya ipasulti iyahang address. We will respect it. Kabahin ni sa iyahang anak kay naadoy disorder. Unya iyahang ingon nga napriso ni.
So naani problema sa pangutok, no? So naluoy sila, of course, sumuni lang unang pangutana. Kay tinuod nga nangawat ang iyang anak o gipakauwawan siya sa mga tao sa iyang palibot o givideohan o gipost pagyud ni sa ang video, no? Mapasakahan ba nako sila kaso? Yes. Anti-voyeurism law ang atong pagasiskutan kabahin ani because nobody can take your video and upload it without your consent. The right to privacy is one of the rights katungod sa usa ka tawo nga di gyud basta-basta hilabtan, no, sa ubang tao or dili basta-basta pwede ma-violate. Maski pag mingon kag akong cellphone public place ni, no, the subject is me. Ako'y magbuot og ganahan ko makakita sa akong dagway sa internet ug asa pa na ninyo ikuan din ha. Pwede sad nga libel, no, kung unsa ilang gibuhat, no, but even if mingkag nakasa sila, that is different. If that is then let him deal with his fault, let him deal with the crime that he may have made, pero nung ka nga imo pong buhaton ang unsa po'y gidili just because na siya gibuhat nga bati. Di nimo pwedeng parangan o gibawal o gidili ang kanang aktong gidili itself. Yes, mapasakahan din ninyo kaso also. Ikaduhang pangutana, dunay sakit ang akong anak nga dili gyud niya malikayan, mangawat gyud siya, klepto siguro. Pero giuli ni niya human niya masakpi. Human siya masakpi, pero gipriso gyapon siya. Sa atong balaod, angay lang ba mapriso imong anak? Well, regardless, no, of whether sakto ang pangisip or di, naagyoy tulubagon ug naagyoy liability kay nakabuhat man og akto nga gidili sa balaod. Pero naatay giingon nga mga justifying or mitigating circumstances na kinahanglan pud nato iprobar ug i-establish, no, nga reasons nganong nabuhat to niya ang gidili. It will not exonerate or dili ka mahimong exempt sa liability, pero pwedeng makuhaan gamay or pwedeng ma-lessen ang liability because of a certain circumstance sama sa kaning giingon nilang insanity or naay sakit, but we'll have to prove that. Dili pwede kami ingon nga oy karon imo ning gisuwat nako nani siya sakit, klepto ni. Dili, it has to be proven by experts during the case. Dili siya automatic nga exempt. Pila pa lang kaadlaw nga napriso ang akong anak ug wala pa mi mahibaw pila siya kaadlaw, semana, buwan or tuig didto. Ang kanang theft ba ug naay nakasulti namo nga mga minusan kuno og adlaw ani tungod sa iyang kondisyon. Yes, muna akong giingon, dili ka ma-exempt sa liability pero pwede makuhaan kung ma-prove nato nga naa siya mental condition or illness, especially nga at the time niya gibuhat he was suffering or under that kind of mental illness. Muna kinahanglan tag doktor. Pero kung pagpangawat lang, akong pangutana, di man na kanang non-bailable, makapiyansa man na, nganong naapa man nas prisuhan. Tanawa palihog ang resolution ug ang information, kay kung makapiyansa in taon, ayaw intaw dugaya dito, kay di na maayo, ug naana dito sud sa prisuhan. Piyansahi intaw na, pagpangawat raman na, I don't think that is non-bailable. Makapiyansa man mo ana, ha? But yes, if ma-prove na to, ma-lessen or ma-mitigated, pwede gani sigurong ma-dismiss. Kung atong hangyoon tong gikawatan nga nauli man, pwede bag ma-dismiss na lang, kay naaman ni sakit ang akong anak, no? Pwede siguro na mahangyo dito. Ikaupat niya, nakatilaw naman sa tagam, kay napriso baya, di ba? Ikaupat, o katapusang pangutana. Dako og kantidad ang cellphone nga nakuha sa akong anak, pero nauli na ni niya. Pila kay piyansa niya base sa iyang kaso. Okay, I will be very honest, I am not too sure kung pila, kay magdepende man gud na ang piyansa sa value gyud pud of the cellphone, wa man nimo nasuwat diri, no? So, magdepende na, but you can see that ngadto sa information nga naa sa korte para makibaw mo og pilay piyansa. I am very sure that's really less than 30,000 siguro, no? Or 50,000, kuhai lang. Alright? Mga sukintig paminaw, hinaut-unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuwang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.